Hindi sa tamis ko nung. Hakon pati lawak ko. Kinuuli yung kinaul. Tagaan ko na yung jagkuan, maadzuhon. Aha, mo pakita na gun sani. Hi guys! Masang kadalo yung tanan. Mga tumikaroon sa kuan, ibabaw, muuban ko in the Herlin. Ay mo palit si Zaog Mangga nga Indian Minggo. Tanaw ra ko kuan, daghan makadug bunga. Kaya daghan ang kumprahon ng ibrigdas tagbilaran. Kasa ka na mo? Hi guys. Day, Ha? mga dito ko sa kabok sa imong pinalit. Ako rin mo palit sa isa man. Bailuan ako ng hawak. Hawak pa ko sa tag-ida ba? Ang ito na may. Oh, ma'am, si Sis. Dapat na banggaan may. Ano mo? Isa! Para ka na mangga. Para mangga. Ay, ngara! Anong? Para ba mangga? Hindi mo siya maimutuan. Tahan na lang man ay kagabado. Manay po ba? Wrestling man na. Oh my God. Mo nagkuha guys, apple mango di lang maklaro. Ang zoom ko na ba? Pag nagbulig-bulig, daghana. Sa una, dani may mga awat. May tao guys. Sa oras sa katong bata pa, may inihong mag-flores di Mayo, dani mo tunong. Kay manungkit ng mangga. Flores sa una katong ning kung amahal na mo pagdaygo ni mo ngalan Aisa. Hala tayo ang hinuga. Nagpupuhan ng isang Ang puwag o ko Ito, po ko. Long. Buwa ko ng o. Hala, nagbulig-bulig. Wow, grabe. Nasa naman nagsungkit nga habog man. Patagpila mang kilot eh. Oo, bayran naman. Kana ho ay. Kana po. Kari. May ganang puna-puna ha? Di mahal to 25 ti amo bitaw ng saka. Dito ba bakun? Tagura doy. O kanang Ay, ito nang gagway. Nagdaan ta to si Dupin. Maso na yung tatoy sibot. Hugay sa kong dako be. Isa na ni sa Nasto mo eh, nag-ilo-ilo. Malispin. Oh, hoy, perensyo. Pag hinay na, perensyo. Perensyo, pag hinay. Gawa para ba kay uyab? Da. Mo ni apple mango nga pure jud. Kana puwa na si Zana ha. sakto na kay pila itong gidani mo may. Pila gidani mo. Bi pila na ka kilo. Titinta ra rin gidana pang kwarta. Hagsuno pang ano. Pwede ka bangaan ang tinlay. Ala, my God ko. Huy, tuwa ka na. Oh, to bi, pangandoon pakapin. Og sobra eh. Pabalik ra lang mo. Kani. Namay na buak. Kada kay makare oh. Pagkape na ram ng kwanti. Kanang buak? Nang buakti. Wapa mo duha. Nam lagi dako. Sayang na. Apil lang mo tundok kag nga buak kay presko mo na. Sakto na ni. Pero dagkay nang tanin na buak aso na manikuan kay. Di na matigong ni kaugma. Kani manggahana karaan na ni, mga bata pa may dani. Dani mi sa una manunong ini mag-flores di Mayo. Yeah, guys. Nainga nas gasir rewa. Kilos na aoy dagko pa magani dani. Dora sildo. Pakanayawon masungkit ra. Kadarag mangga. Ada. Ya, sa kasalupin. Grabe wa pud hanjo. Ang mangga. Sikiya murag nog mangga. Kanang wa na dagmek. Mao na isip tina. Kimkiba man kabog. Gara guys, nahinog na. Mao jud ni kawa na ni aslum, lami na ni kanon. Lami ubo ng apple mango. Daras puti, mo lamon toy. May tagizag apple mango.
Pero katong ilang apple mango, karaan to kaadyo sa una pa tong panahon sa katong bata pa mi. At may mga sa una, nagaman na mag-Flores de Mayo. Pero usa lang kapunuan na salin. Sa una, daghan to'y punuan, tulog sa ito kabuok. Upat, karong usa na lang kapunuan. Lami ang apple mango kay humot. Kasi sa akin, kung na mangga, di ko mapulan. Pero karani kay, di ba ni aslam kaadyo? Nahinog naman. Yummy, yummy. Ito na. Day watermelon. Kani hinog din ni, tamis din ni. Karala ba na? Kaya baka 149 na. 149. hindi sa manila magkumpra. Ano ka to kaya kay kuya? Hi guys. Dahil dragon fruit daghan. Ipadaanan ni Ate Prodili sa gikan sa Valencia. Sa farm nila Sir Eugene og Ma'am Wing Evangelista. Nagkamali ka adyo. Sayang ba? Sayang kayo ako ato pag-harvest. Hala, tamis ra sini ka adyo. Kanas lagi katong ni ato may gipatyaw mo ni. Nga sa lagi harvest ba nga daan na. Ang tamisa ni Kazu. Daghan. Unza. Dapat gagipalit na kuan. Watermelon. Guys, how many? Dahil na nuroy. Ang abri anay? Yan, tulog ka kilo 100. Ha? Ang tulog ka kilo 100. Tulo ka kilo. Ba manig tulo? Manang mana nag-49. Mato din na ang ikuan. Dahil flor rin mong protein. Hindi mo na flor. So pag amo daning curtain so. Di, abrihi. Yan na ba to sa tiari? Kaya pa na may milon? Opo. Abrihi ba, abrihi? Wah, Abrihi lang. yan. Nasdiyan na kanto tayo pa. Hamay abrihi. Kani. Napilin lang mo. Salamat, Denny. Ate Florida sa og ni Emelita. Ilan yung hinatag. Guys, Gabriel Tin. Oh, good. Atong gunong tanan. Iwa ni mo, di apa iwa ni mo pasalamati. Bukaan mi na ron. Ato sa pasalamati kay pa kakaon. Ano na kakaon ah? Kana. Di ba na pa ice cream? Hinatag ni Ate Prodilisa. O mo sila kaari pag Father's Day. Huwag nila mag-isaha. Duhan ni ka ice cream lang, dali kitang. Watermelon. Dili masamad ka katil. Na beauty pa. Sabi ni madako man hiwa. Ato sa to dito. Librihan niyo na. Wala na, wala gapak na na. Kana, taas na. Hala. Bebe ako be. Di mo order gapon ni Zara. Ano man? Kudi, parihara dari sang gipalit po. Talaga ko tamis ba? Ha? Tamis di. Wa man ko mo naong. Tapang. Hala, iuli ni nao. Kawin ko. Kidid. Ha? Mura na kundol. Lami pa rin, be? Kare. Ay, so, ang laduar na dari, ang kami sabi. Hindi tamis ko nung. Hakol patilaw ako. Pinuul yung kiliul. Wala, sabi sa gamay. Humuon lang man ng kuan. Salad. Wala pa yung mga gisahon. Pati ali ka, sabi siya. Salamat sa atong sponsor karon sa atong merinda sa kahaponon. Ngano nagibang na maring ice cream? Ha? Ngano nagibang rin? Kare po. Uy, kutsara-sara ka. Nagayab stay rin ni. Ya, silim win. Yung kaslo na ini Oktobre. Ako pa din yan. Imo na ay. Sabang lagi. Sus, ako nang nadali ka. Pati kong tamis. Yan. Salamat sa atong generous sponsor karon sa ato ang merinda.
Pero kasi nagibang sa ice cream, ano nagibang na? Bawa sa isa siguro. Iyon, sige na po ko. Kari ang giduha kay parang piniri sa. Hindi ko na ng chocolate. Dahil ko sekarang na kuha man day minggu daan ni. Kuha man day. Mahal ka doon ko. Kan mo namang ubi. Ngat ko ubi nang balik doon kutsara ra gato ah. Pambita ta. Jesus ang humukan naman ni. Ginsa man ninyo. Kadi ko na umis para ko gahi. Wala girip. Girip mo siguro ni. Marin man luza ka girip man eh. Kamati ko gawin ni kang ipa. Ayo ay. Tapos indexi. Ay, karo pa ng ice cream. Ay, guys! Alisa ko no! Tatay po, asa taga sa tayo kay Louie. Nasa tayo dito dos. Di ma'am? Adyo pala betos tatay guys. Isa man eh. Tatay. Tayo ubi ba sumangas tatay? Dada ko nadawat nga kuan LBC. Ika ni Sheila Miramada, taga Poblasyon Padre Burgos, Southern Leyte. Tagaan ko ni jag kuan Madzuhon. Ang pakita na gunsa ni, gura ni na abot deres bahay. Ja karon na maabrihan kay busy lay ko sa adlaw. Dapat lang adlaw busy. Importante ni kado. Na. Taran. Kitagaan ko na itag dalang tambaw. Magamit ko din lang kay karing tambala, kipra. Karing para sa epilepsy. Sige ko kahutdan dari buhol. Tapay kuan kanang may vitamins ko ni. Kiltikan. Food supplement capsule. Month zay ang giinom nga maintenance. Anti-epileptic. Siya kay dapat siya gibati das na agi lagi. Abi ang doktor ni og karang nay seizure ba? Mo tong girestaan sa gingani. Hindi pagpa check up sa lain kay no amares siya kuan seizure. Hindi nakapalit sa dagdaghan. Kuan ka box ni. Tulo. Ang sa ka box 60 ka buok. Katipid nagadabugodan it ang tambaw. Na. Lain na magkulor. Dugay na sa mahurot. Kuha rin tambala, tag 33 hanggang sa kabuok. Gamuhin ang kuda ni kaduha sa kaadlaw. Salamat kay naning hatag na. Shout out! Sheila Miramada. Nga nakakaroon sa Southern Leyte. Salamat ka to sa imong gihatag nga grasya. Naghanap ko'y tambal. Sa nang taguan, kanapan mo ko'y tambal. Dari. Kahit mo ko rin sa agi. Sunod na nga gamitin. Salamat kaadyo, Sheila Miramada o sa imong pamilya. More to guys. Bye-bye.